Okay. Lagi kaon. Ikaw man. Oh, nangaumi diri. Oh, gina rin. Dilitit ya. Dilitit. Tadi rogor. Kapan? Dilitit lalo, maglalo, dilitit lalo. Hindi na gani ako. Sulap. Dali. Hello guys, no, mga una mga badyaw, no. So, Bagyaw tao. parang bisita no, napiro maglantay, no. Ay, hindi takluban. Aw, takluban yan. Ano ka ng kamuti? Takluban. Ay, oo. Simutan ka. Ay, amoy pa. Ay, da. Ano magbihin ang pangaon? Hindi. No? Badyaw. Nonong. Yo. Dito ka daw kapot ya. Yo kapot ya, dito ka. Git. Ano siya, Abdul Budul fight, Abdul Budul meeting. Nakaldiro man. Problema sa yung kandirang kukaan ko ba? Kape. Kape. Kaban? Ya. Yan lang.